kamay ka. Gi, mangka. Hindi ka pungkulat. Kago sakpan bro. Sakpan bro. Laaya karon eh. Mingaw makay Pasko bay. Pang. Si gwapo tirada ron ah. Ay tama. Na pare James. Birthday niya karon. Ako tong atuon bay. Baka handa tayo do James ron. Ay, siniguro man to na handa ron. Hindagan man to uyab. Ay maestra, ay sundalo, ay principal, ay doktor, na ba si arkitek? Siya ro way handa siniguro dito ron. Dul. Dada dul, birthday man mo ron dul. Lagi bro, pahit kayo bro. Asam na itong mga uyab lima ka buok na eh. Sila yung mga task good. Ay, wala kas. Tirang, ako'y bahala ni mo ron. Ate, handa ron. Handa ta ka ron. Nari kay kwarta dia. Wala. Pero na ako'y plano. Ano may plano ni mo? Mas gido daan eh. Wala lagi. Ako na bahala na. Ako na bahala diskarte. Wala ta ako ha. Balik kong tika. May plano, tamata nga. Muntay plano siyang nabuhi. Sabi dugay na dyan po ko makalaagri sa area niya ba? Dugay na dyan ba? Mga sobra 5 years mo sa gawa kalaagri ha? Dugay na gidoy? Pero natingay ka sa mga porma no, asintado na mga kagporma ba? Alay mo, kudyapon sa una, kudyapon. Nagmag-o na ka ba? Alay mo, kudyapon bro, alay ka na mo na usab gamay ba? Saan na trada naman lang ako sa mga karon? Mo, kudyapon pero nagadula lang ko games. Unsa man nga games? Masaya, game. Ito man pagdula. Saan nagling ko niya? Sige, say ko na unya bay. Tudlo na ko si Mount si Buaton. Saan man na bay? I-click na nimo lang link. Nalala ko na butang download. Install nimo na siya. Pag umani mo install, mugawas na siya dito. Nalala ka butang login, register. Register ka, wala pa man kay account. Wala pa dyan bay. Wala pa, register ka diha. Pag umani mo register, mugawas na ang kanang nay, mugawas ana. Ibutang nimo imong number, password, verification code o referral ID. Makasulod na kana. Pagkasunod na yung mga klase-klaseng dula diha. Unsa man na po ng mga games nga dula May bay? Dragon Tiger, color game, color na uy. Pili-pili ra ka color diha. Pag human tayo ka ng gusto pa juga madula no. Nga na, hindi na ka. Click na mo lang plus. Plus. Plus sa taas. Pag click nimo sa plus, automatic na siya mugawas diha. Yan yung mga kasi-klaseng kwarta diha nga pila nimo i-top up nimo. 100, 200. Gcash na nagamit. Ah, Gcash. Gcash na nagamit. Yung sa pag-withdraw na bay? Mudaog na ka? Kaya pa kadula, mudaog na ka? Di lang sige, ay mabilas na lang Ah, tayo bay. I-click na naman ng withdraw sa ilalom. Na nakabutang withdraw. Click nimo na. Pag umani mo click ka na, ibutang nimo imong Gcash number diha, ug imong Gcash account nimo. Pag uman withdraw, ano ra? Dali ra man na. Kwarta na ka dito eh. Ah, sindi ko niya ko na. O pasahan ta kag link ko niya. Siya mo sa may tirada na turon dayron. Mga ano, mingaw man yung katilimba di karon may gay. Ano ka kalagri ka? Sige, sorry tata. Tara, iglag dito. Sa may gwapo na korona. Sa liga may nako si Idol James bay. Gwapo mo ron. Ay. Kanay na nakananaan. Aray. So nga, wala yung mga baligya-baligya post dito sa inyo ha. Post na ta ba? Wala ay kabalo, beka sa mong baryo ang mingaw kayo. Asa man tani ron. Oh, asa ka eling pa. Baklay na na, dugay-dugay na ko kasuroy dito sa inyo nga ba? Ano? Mga 5 years na jud. Eh? May nang ano? Ni mas pungkol. Tagay ba kay bro, sintado bitaw ka. Uyan, wana. Tagay ba. Tagay ba. Duoy kay ba? Ah, bigas ka, bisa kortahan na ba? Lay, gil sa ganino. Grabe ta. Uyan, tani. Ay, pungkol. Yani, tara. Uy, salabat na sulan yun, no? Dahil may pampalit manok isaya ni Ron. Dahil may mga halangan ni Karon ba? May napay mo agi Karon, no? Para madungagan pa ni. Tara, balik. Kamayap, tayo mong gatag ba? Sa gatos naman daw ba eh? Dako-dako, ano mo to? Sa kalibo. Dagan mo kwarta. Duoy na kayo pod. Uy, gino, pero putay mo ro, maglahi kung tanaw itong mata to. Ano, sa tanan mo to dahil? O, di ba siya ito tinood pungkol to? Lang po, pagkukabalo. Now, ato mo rin, is not sirog now. Ano, bungutong po na. Itong gignaw. Sa lata. Ano na lang. Balikan na to sa ron. At to siya nga nang balik-balikan ba kaya ron. Mailan na to, pungkol, pag siyang dili. Pwede. Balikan? Puds-puds na dito. Balik na yun. Tara. Tara. Nya, busog ka, wala. Busog ka eh. Kinangay ko. Lamig kayo ba? Kahit sa kayo ito eh. May busog yung tiyan ba eh? May tirada na ito ni ron. Pero
Masilip pa to ba pungkol pinagdili. Hindi na ako nunaan bay. Saan na? Pabilin. Pabilin na ka diri ah. Pabilin ako dire. Ako rin mo bahala ako dito. Ako siyang kuanon ba? Naku basa, naku kuanon niya. Sige para silip ako dire kung maginaon sa dagan na nito dire kung sa. Pero masilip pa to ba? Kang kupal ka. Pas ini sekarang. Tingka ba inta na baron? Tingka may ka. Gini, mangka. Hindi ka pungkulat. Kago sakpan ko na. Daan ko palagi dili gyud gipungkol ang amaw oh. Dagan-dagan gyud kalubot-lubot kay ginagan ang buang. Wala to ako sundoy diri. Sakpan ko na. Abi pa ako pungkol kusog pa kay budagan. Dili pang short dal lang ko ni. Tama ko no, dili pungkol no. Dai bay. Kaso kita lang kaya mo na yung short. Iwasag plano ni mo, iiyan ang naong. Ana nga para mo tinog ba? Kaso. Pilin pang short. Talon na to na eh. Tara. Dili mo dito padulong ko. Tabali na, dili ka. Tingka may sakpan ko na. Nangihip itong bukang. Sa gatos, sige akong nadali na no. Sa origin ako mahata ka James karon. Pero kahit sanik, hindi ako agad